Anya laki din! Idi pa'y laeng agar aramakin ka, Marcela. Ngam di nakmitlat tasong batan. Sardengan nakman paking. Bakit kan lakaitan? Di ad-addan anasam tinarasaas no kasjay, Marcela. Sasawom mo talaklakayan? Mala, agawid kakit din. Taituloy ko ti aglaba. Tulungan kan, Marcela. Diyak kayat mabannog ka. Ay talawan nakman si kapaking. Di ka mang singa iti panaglabak. Ay ayatin ka, Marcela. Nusong batan lak, ikalay sakan adagos. Anya lakit din ay apaking. Kunamlan baro kapay laeng. Apay, baraw ken balasang laeng ayati mabalin nga aginarem. Anya lakit din ay apaking. Agawid kan kunakmat. Di ka mang singa iti panaglabak. Sige, agawid akaon. Ngam umayak tumanain, Marcela. Basta laglagi pa wine, ay ayatin ka. Hoy, andang! Anya ti ar-aramidam diti paraangan ang nakasapsapa. Sakit nagkiting ta short pan mo. Sakit naging pis ta t-shirt mo. Bayan nakadilat tananang. Agpainit ak nga ro dito'y paraangan. Agpainit? Kat saan pa'y matamainitan dito'y banda tayo no kastoy ang nakasapsapa. At danton init na ayon madamdama nanang. Ti kunam kit day, or-orayam arumwar ni Jojo di taka-aruba. Ay, yan yalakid din ay maawatak matkat anang. No maawatan niyo, apay nga rod akong didamag kayo pay laang nanang. Ay, ingkakat agpantalon. Kan umay naktulungan gaglaba, taado ti awat ko ita alalabaan. Nanang, tulungan kayon to. Ngambay andak pay laang dito'y paraangan. Ha! Makamo ka man langan! Hello? Good morning, Jojo. Ha? Nay, nakashort pan ka mo, anang. Ditoyak man paraangan nyo nga agpainit. Kadwaan ka nga agpainit, Jojo. Ah? Wala. Sige anang. Agpainit ka lata dito paraangan may. Agtugawak iti abay mo, ha? Nay, imabay kamutin kanyak anang. Tap na agkatugaw ta. Ay, kwa anang. Medyo dumunin ka dita. Tanay, managa kon dito yung nagtugawak. Saan ka amat nag? Gapot at anglan ka? Ni. Inarakop na kumutin anang. Di mo ba'y kaya? Ha? Anang? Inarakop nakmatan, Jojo. No, inarakop nak. Di arakupin kamutin anang. Jojo, di nakadiakan. Ha? Ay, wala. Agkan ka. Anang. Jojo, ilips to lips na kun Wala nang. Lips to lips ka. Jojo, nagsamit ti agak mo. Rosib-sibon ka pa ikit din Jujaw, Tatang. apay jujaw. Apay, tatang. Nah, tatultuladam latan ti bagbagak. Kat apay ngamin aya, tatang. Nakita nga naglips to lips kayaw. Ha? Nay, nakakitaan niyo mo't ngay, tatang? Di ta paraangan Apay, jujaw. Da kayo ka din, kani anang. Tauray di ta paraangan kit agin inagag kayaw.
Adiyo man la ilugar. Ne, anya nga ti katawaan. Irik to masidagan tatang. Jak pa'y lakit tuktukan. Anya laki din aya. Anya, ay nagalasan. Ha? Anya tinagalas, tatang? Madi anak ko. Maday ti kasta. Sa nagaputa babae ti masidag, kitok maamutain. Anya kita sa anan. Nagmayat to pa'y, tatang. Nagganas. Ay maday, Jujaw. Maday ti kasta. Sa pa'y kursunadak ni nanang na. Ha? Kurso na dayaw ni Nana Marcila? Tatang? Wayne, iso adinak ibabain. Di mo pagang-angawan ni Anang. Takababain ka ni Marcila. Marcila, umayak man nagpalaba. Adtaw, Ewan O sige, ta ilabak to inton madamdama day ta inyag mau. Agin inanaak pa'y langamin ka. Marcila, saan ka kadi nga agungay no ibagak ang makarik naak iti ayat king ka? Ha? Anya? Agayat ka kanyak, paking? Ay, di ka agkatawa kasta, Marcila. Tapod no, ti ibagbagak. Ay napaking, bakit kan lakaitan? Saanan aday tati importante ita? Basta siyak, aglablabada tapno aday igatang ko iti vitaminak, kan gatas kaw apang papigsa iti tulang. Nusong batan na, o di agtinulong ta. Marcila. Kaya't ka ko mga lips to lips. Ha? Ay napaking sumardeng ka man! Jak kayat ti makirelasyon. Isupay a disturbo iti biyag ko. Adda ka di panagayat mo kanyak, Marcila. Ha, awan. Alan sungbatan na kaon, Marcila. Ang mga numaunaan natadaan ng kan Jojo. Ha? Nakitak iti agsapa ti panag-lips to lips da iparaangan may. Nagbayag sika. Anya? Ay, nagalasan. Iswasong batan na kaon, Marcila. Tagkalay satan na dagaws. Sakbay ang maunaan na tadaan ng kanjujaw. Hoy, anang. Apay, agin inagag kayo kano ni Jojo, ije paraangan da. Wala nang. Nagsamiti agak na. Hoy, anang. Hoy, agring ka. Ni nanang mo't. Sa anak mo't anak katurog Makin inagagkakit din iti sa dinuladitan. Uray Ay na. Nagsamit ti agak ni Jojo. Hoy, anang. Di mon ulitan ti kasta, mangibabain ka. Anya kayo lakid din ayan nanang. Kontrabida kayo iti biyag ko. Di mon ulitan ti makiinagak iti no sa dinuladitan, anang. Nagalas day ta nga arami ti balasang akaskan ka. Tatang, kita man no bagay ko na ito'y kawis ko. Apay, papanam, Jujaw. Inakman arman ni Sonya, tatang. Sonya, inka armay ni Sonya, kunam. Uwan, tatang. Nay, kunak man nun yan nang tikayan ayat mau. Ay, saan, tatang? Jak to pa'y nararam na jay. Anya nga ron tikayat asawan ti panagin nagakyo iday. Awan ti kaya't asawin da jay, tatang. Mala, rumwara ka. Anya ti kunayo nanang. Dason ni akin, Jojo. Nakita nga agkibkibin da amagmag na. Agpaili da ka no. Agkibkibin da? Katuan, Ti awanan ba inason niya? Saan ang mabalin nga agawan na kanyak ni Jojo? Ipungot-pungot ko na jaya babae. ay anya lakit din ayaan nang. Day talakit din ti pakiap-apaam. Kaayan ayat ko ni Jojo nanang. Kasano ako na ba kaayan ayat mo? Katjak to pa'y nasiputan nga imay nakainaram. Uray pay, tanagin nagakamin. Naglips to lips kami na dua. Iso
nanang. Iso saan ang mabalin nga agawan ni Sonia ni Jojo? Saan ang mabalin? Imbag ta nadanon ka diti paraangan nyo, Sonia. Ha? Ni, apay day tabo nang nga igam mo, anang? Agdisukan ka daytoy abunang. No agbidot ka iti sungbat mo kanyak. Ha? Apay nga inagaw mo ni Jojo? Inagaw mo ta sasawam? Adaya inagaw ko kan ka. Ni Jojo nga rod? Inaramnak ni Jojo, iso asinong batak. Nabayag nga agayat kanyak. Ken nabayag mat nga agayatak kan kwa na. Ay, saan ang mabalin? Saan ang mabalin? Ha, addan sungsung-batan na kanyak. Iso saan ang mabalin nga agawam kanyak? Ha? At dan sungsung-batan na ken ka? Wan! Iso saan ang mabalin nga agawam kanyak? No agpilit ka, agdiso talaga dati bunang ko kan ka. Ha? Ay. Di mo ilayat day tanangudal abunang mo. Tamabalin ka ngay darom. Ala, pumanaw kan dito'y paraangan me. Imaya ko dito balayo, Jojo. Inalak amin ng akawas ko iyo balay, may. Ha? Nay, apay dagita kawis mo. Ken apay nga imay ka dito'y balay may. Anang? Kayat ko tiyak sigurado. Tadyak kayat nga agawan na kati sa bali kanyak. Awan, ti makarakrak iti ayan-ayat ta, Jojo. Ha? Apay? Kaano pa yan nagayan ayat tamoy? Anang? Takas jeti naramid mo kani Sonia alabs ko? Sipod day di pa nangagak mo kanyak, Jojo. Day di nagsamit, alips to lips ta. Nga inagak ta. Nagbayag, naging inagak ta. Kayat mo pa'y nga ro, ta saan amal pasti inagak ta, ide? Ha? Iso saan ang mabalin nga agawan na ka ni Sonia kanyak. Tatalaga ang makipin na ka. Ha? Kwa? Sana mabalin. Iso nga ita, agdanatan, katagyan ako dito balayo. Marcela, awanay, inunaan na tandaan ng ken Jojo. Imay mo't tente anak mo, ije balay. Kag dinada ka naon ken ni Jojo. Anya? Jakam mo day ta. Si kantumot nga men. Kung nangagasawatan, ngam di mo mo't kayat. Anya nga ita, inunaan na tandag iti dua. Sasawam mo't pakeng. Talaga kasta Anya nga raw, bayan taidan Tagasawadan. Ay, jak magustuhan ti inaramid na. Isukit din tinapan iji balayaw. Di nala maurayan ani Jojo ti umay dito'y balay. Baya mo na. Sige, inakaon Marcela. Inyag ko lang tibadaw ngay palabakin ka. Sumuro takkan ka, takasaritak ni Andag. Agawid tan Andag. Saan ama iparbang daytoy nga inaramid mo? Dito yakon nga agnanang. Agdin na kaming ka ni Jojo. Agawid tan kunak matandang. Diyak kayat nanang. Agyan ako nito yung balay na Jojo. Ay, mangibabain ka talaga, anang. Anya kay lakid din ayan, nanang. Anya mangibabain na sasawin nyo. Kat kaayan ayat kumat ni Jojo. Basta agawid tanta, di ka kat mangibabain. Jojo, ay ayatin na kadingag paiso. Wen Sonia. Ay ayatin ka unay. Ay ayatin ka mat unay. Sonia! Irwar mo ni Jojo! Ni anang. Wen, ni anang dayta. Sonia! Irwar mo ni Jojo! Rumwar ka dita, Sonia! Agpinadas ta! Payman, sangwak man day ta babae. Nagalasan ti ugalim, rabiin, ngam umay kaagis iskandalo iti kastoy nga oras, awan babain mo. Gapotay nagaw mo ni Jojo. Da kami ti rumbang agdan na sana da kayo. Saan na ka ngay ayatan ni Jojo? Iso pumanaw kan. Ay ayatin nak ni Jojo. Mayat ko man ti relasyon me. Ngam simingit ka. Aga-agaw. Pumanaw kan. Agawid ak lang no kadwak ni Jojo. Iso parwaram ni Jojo. Awan ni Jojo ditoy. Jojo! Rumwar ka ditan! Agawid tan! Rumwar ka ditan!
Apay lang ni Annang di ta paraangan, Jojo. Di na kayat ti pumanaw. Nagalasin na ita babae. Masapul ka no akadwa na kang agawid. Sige, tayo nakasarita. Saanan? Bayam di ta amalamlamin. Anya ko ba? Sa bagay Ay na. Ay na, Jojo, sana dita. Makikiak dita. Ay na. Anya ti sasawam sunya. Ay na, basta sakyan naklaan, Jojo. Ay na. Saan andita ko nakmat? Ay, Jojo. Ay na, makikiak. Ha? ay ayatan ka sunya. Ay na. Ay no, nagbanglo ka sunya. Jojo! Mangmangag ko nakaragragsak kayo di taunag kanison niya. Ngam kasanumot tanti ayan-ayat kasanon day di nakasamsam itlaunay nga inagagta. Ije paraangan nyo, Jojo! Naglips to lips ta ijay! Day di na irot apa naginarakop ta. Day di nagsamit apa nang matmat mo kanyak iti day di agundaway. Jojo aya. Ay ayatan ka launay. Isarumwar kakit din di tabalay na Sonya. Taagawid tan ije balayo. Nakaturog ak gayam diti paraangan da Sonya. Ne, adda ka pala dita? Annang? Dita ka naturog idirabe? Di ka pala nagaway? Inururay ka ngamin, Jojo. Hindi ka mat nauray. Ay, anya lakit din ayaan nang. Di mo ka din ipilit ti bagim kini Jojo. Ta saan nakangarod nga ay ayatan? Siyak, ti ay ayatan na. Jojo, apay ngay. Siyak kumati ayatam. Sana ni Sonya. Agawid ka kay din balayaw, annang. Ta saan ka ngay ayatan? No naging nagagtaman iday. Basol mo mutlang, ta si katim masidag kanyak. Oh, makitam ita da itaan nang. Si kamot gayam ti masidag. Agkalay sa kamin kinison niya. Isu asar dengan nakaon, annang. Anya ngay ita, anang. O, di sika tinakababaen. Nanang. Ay ayatak ni Jojo. Saan na ka nga ay ayatan? No naging nagagkayuman ide. Gapo, tasika mismo ti imasidigkan kwa na. Lalaki day taan nang. Kailiw ko ti panang lips to lips na kanyak. Ay, anang anyalakit din aya. Agpanunot ka man anaimbag. Di mo ipilit ti bagim no di nakakayat ni Jojo. Apay ngay nanang. Di mo idaldal ti bagim ka ni Jojo kadi nakakayat. Agbain kay ti kastanga aramidaw. Nanang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw. Anya laki din, insurat ni Amor Julian. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. At yaman kami, itingkay Panang Tarabay.